Tami karon sa Winis, Kalinan Winis. Ana may karon dere sa balay sa kong nanay. Mo ni ako ang auntie. Kan panig Germany. Ako na sa niyo bukan sa Ano akong nanay. Pila na imong edad nay? Pila na imong edad? 90. Ah. Kailan pa ka nako? wala sa kailan. Sorry ka. Kailan pa ka nako nay? Anak ko ni Boy Pedroso, Dispuro. Si Jay. Jay, kamanguran niya. Muta oy, unsa man na? Nagbigo. Biko. Oy, nag-JK sa bago ko ganina. Wala ka nag-reply. Ala, Biko, kalami. Nakaulim siguro ka sa kalinan mo ko. Ayaw sa JK, nagluto pa kong biko. Paano yung... Oy! Uy, lamihan na, uy. Kanata na, Bi. Oh, dali lang. Kalamihan na, Sa uy. iyo kasi na Muta, oy. Wala paligid. Pila na ni siya kabulan, Ji? 7 months. 7 months. Tiri tit tit tit. Minyo na si Kuante, si Patrick. Ang magani uyab, Ji. Wa na Patuwa, dali kay pagitaan na to, uyab. Dadon lagi unta lagi nako diri aron magpangita no Pilipina ba? Oo. Di man masugot. Kay, Kung ka na yung mga German sang mga pangit, ay sus ginoo ko. po siya kita na yung... Hi guys. Karon time check sa taha. 3:27 sa kadlawon. Magkuan mi, magmanyanita mi sa among lola. Bali 90 years old na siya. Ang gagmatoy ni tulog pa. Hi. Oh. Video. Anong sa'yo makay mo ng mata? Ipopost ko to sa Facebook. Gawas na daw. Sugo na to. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Hi, Kaway, kaway, kaway. Foods. Ano, baby? Lalaki na, Jay. Oh. Hi guys, kami karon na rin. Aba, ay, tama sa kita. Umana ang manyanita ni nanay, buntag na. Oh, hayag na kayo ang earth. Nanami, balik mi dari sa balay ni Auntie Inday. Tapos, Mansion ni Ante. oh, siyang magandang mansion. Hi, te. Oh, silpi. Tapos, tagan kayo bungang buduryan, oh. Kita mo? Kita na niya LL. Woo! Kadagan, Lord. Kauna ko si Mundurian. Mahulugan lagi ka karon. Hiring daw si Ante. 1,000 ang oras. Tigsalo og durian. Isa man mo apply. Adto ta diri sa tong farm sa kong ante. Ano ako ang kan? Karon. Ngaray mi. Ano ta karon part? Lang sa tani. Diri lang na soroy lang tani, soroy ito sa tong farm. Oh. Lami sa lechon oy. Oh. Mani ang naglechon bay. Ugi kayo. Ana ray tirada boy. Pagawas ang mantika. Sama na sulat sa kanon? Yeah, nakatagit ni isa ka dorian. Dorian, manta.
Sa'yo mo pangalan? Joseph Yusef? Asa mo mama? nga adik Davao Nagod sa man siya sa Davao. nagwork. Ano may karon sa birthday party? Anak yo, anak yo, anak yo. Anak kabot, kabot, kabot. Motoy matadaog. Sabat, bawal gunita na. Ang gunitan, disqualified ka. Out. Kaya, kaya na. Sabat na. Ready na. One. Ready.
Ate Mimi. Hey guys, naman na jud ang party. Okay, bye-bye! Bye-bye! Paalam! Hanggang sa muli! We're going to build. Naman na jud ang birthday party ni nanay. Pauli namin sa among balay. Bye-bye!